igsuon kung naapagani kay gipangayo sa Ginoo karon, then wala pa bitaw no gihatag, paspasi og ampo. Kay ngano kay balo ba ka nga naay kuta atong pag-ampo kanus ay hatag sa Ginoo. Halimbawa, tagaan kag example, kani imong gipangayo, gikan sa imong pagpangayo miyon ang Ginoo, ihatag nako niya kung maabot na siya 1,000 prayer nga ihap sa Dios. So kay wala pa naabot og 1,000 prayer, meaning dili pa niya ihatag mo nang paspasan nimo. Kung wala man kay lingaw diha, oras-oras tawga ang Ginoo. Nunid na nga moadto patag simbahan para mag-ampo ilabi naglayok ang simbahan. Kay diya mismo sulod sa imong kwarto manirado ka, pakigstorya sa Ginoo, kay ang Ginoo naara namati. Dili siya nato makita kay siya espiritu na, pero sa higayon nga magtawag kasi ang balaang ngalan basta kinasing-kasing lang, mabati gid nimo ang iyang presensya. Amen.